Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan ng usab sa pagtulunang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan. Kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kanunyo kanunay nining tungora sa inyo nasab nga pagpatalingog, nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga ginumalak kini sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association o Mercy Incorporated. O ako usab panginaot nga karon ana kamo sa inyong tagsa ka mga nimutangon aron sa ingon ana masayon kamo makasabot nining tungora sa imo amo na sab nga pagpagadangat og mga kamaturan nga makuhi makahatod kanato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga among igatudlo nganha kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa maong sibihan sa DYLA. Magsugod kita sa oras alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon sa adlaw kana nga Domingo. O iyong usab sa dapit sa naandan nga dapit sa Toledo City sa atong panagapod kita programa diya sa Shine Radio sa DYHR sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 no sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana Domingo. O iyong usab diya sa dapit sa Pinamungahan padayon gyapon nato nang mabati sa radio natin sa DYRR sa oras alas 12 alauna ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O dito sa Cagayan sanglit nga atong programa Visayas man kini ug Mindanao mabati dito nato ang atong programa mga litong lamdag sa kinabuhi sa istasyon sa Teleradio sa DXKO sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kahaponon. O sa uban nga dapit padayon gyapon kana nga mabati nato sama sa Villanueva niya ngadto sa kanang Balingasag ngadto sa Hingoog kay atong programa mikabat naman kini sa 20 city ka mga radio station na atong nasudlan. Apil na niya na ang atong bag-o karon nga sudlan sa Tandag Surigao makatubrad sa na diba kabat na kini sa 20 city ka mga programa nato sa Visayas ug Mindanao sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga sa tuyod tinguha nga mahibaluan sa mga tao nga kung unsa ang doktrina o baruganan sa pagtulon ang PBCM. Na din aniya na kami nagpaila sa katumanan sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo natuman kana sa magtutudlo di by Master Tomas Ginyo Senior. Usa yangyo ko ang tanan nga mga higala na mo nga nagsunod nining programa kung ugaling mo adto kamo sa mga dapit nga amo na nga gihanlan mahibaluan o masundan gyapon nami kami ninyo pinaagi sa mga sibihan nga amo nang gipanghinanglan. O kumusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan dinhi sa sentro sa Visayas area sa atong sakop sa branch number 25 mga kaigsunan nila ni Sister Margarita Igunia sa pagpasalamat usab sa ilang mga tabang sa pag-support sa atong programa. Ug sab nila ni Sister Ivy Valenzuela, Sister Janice, dagang salamat gyapon ninyo Sister sa inyo gyapon nga makagihon nga pag-support sa atong programa dinhi sa DYLA. Ug man dito sa Konsolasyon ni Sister Angela Flores, ug dagang salamat gyapon Sister sa imo gyapon nga pagsuportar sa atong programa. Og nila ni Sister Lucy Fanta, dagang gyapong salamat sa inyong mga pag-support gyapon sa atong mga programa. Og sa tanan nga mga kaigsunan labi na diha sa atong chapter
sa ila ni Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia o nila ninang Suping Perolino. Dagang salamat gyapon kaninyo mga kaigsunan nga nagsuportar gyapon sa atong programa. O sa tanan na lang mga kaigsunan, lakip na ang atong usa ka igsuon no, si Brother Dimus Dinis Gonzales nga na siya karon og basin og naagya po siya karon sa Dipulog. Kumusta kanimo Brad? Naot punta nga naagya pon ka karon uban sa imong mga igagaw diha nila ni Brother Dudong nga imong gistaran diha lugar sa mo nga dapit. O kumusta na lang lakip na dito sa Ormoc no, sa atong mga kaigsunan diha nila ni Brother Drigo Pamunde ug ni Brother Danilo Aing. Kumusta o inguman sa atong chapter diha sa Kabantog nila ni Brother Juanito Gregorio ug sa Bohol sa tanan nga may kaigsunan diha sa atong chapter nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino o sa mga sakop diya o labi na sa iyang vice nga si Brother Gregorio Painagan o nila ni Sister Joy o ni Sister Annabel. May adlaw kaninyong tanan mga kasunan diha, lakip na ang mga bagong membro o sa dito sa PBCM compound sa atong Executive and Vice President sa pagtulunan nga PBCM og si Reverend si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas Madam Gaga Eugenio og sa tanan lang gyud kutob sa mabot ninmong Sibya og ganiya pa ihatag ko pa sa lain nga lagad mga pangumusta usab nga na kaninyo. Kumusta no sab mga kigilan, mga soke na mo nga mga tigpaminawan kay gihapon ninyong alagad sa kahinan. Brother Lisandro Pantaw, katambayayong no sab karon sa paghatod kaninyo sa mga kamaturan nga nakasulat sa Biblia ug uban usab sa mga basahong referensya nga among gigamit para dili supakon ang Biblia. Ug aron sa dili paglangan o pagpadayon sunahan niya gihapon ang usa pa ka alagad. Kumusta og mayong buntag usab kaninyong tanan kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio mo hatag gapon kaninyo og mga pagpasalamat gapon nga daghan di ay ang nagsunod ni itong programa og ako nala usab ga mga pagtimbaya nga ana kamo unya anapod kamo diha sa kabaskog sa inyong lawas aron nga kana mo inyong magamit ug ato sa pasalamatan Brad Samuel Brad Bobot Panta ang ato ang mga higala nga nagpaminaw usab sa nagkalaing nga kuan sa ilang radio sa radyo ba o ingon sab sa paglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo? O daghang salamat gyud sa inyong pagsunod. Ubay-ubay naman dayon atong viewers Brad Samuel o Bobot Panta sa Facebook. O karon tungod kay imo namang gihinganlan Brad Samuel ang mga pangumusta sa atong mga kaigsuonan, ako na lang gapon mga pagpangumusta gapon hurot tanan nga mga kaigsuonan, mga suki nga tigpaminawan ug ilabi na usab sa inunta nga nagpatalinghog karon nga naa may mga viewers nato og nagpaminaw sa ato ang programa dinhi sa Diwali ilabi na usab o ako de usab nga ko ano na may gipaapa si Brad Samuel kang usa kini ka bag-o nga membro sa PBMA nga si Brad Louis Wenceslao no. Kumusta kanimo Brad? Oo, kumusta kanimo? Usa kini nga bag-o nakabig kini sa PBMA man siya nga pagtulunan mao nga ni Asia karon diri o uban sa PBCM na nagpamembro siya tungod kay nakasabot man sila sa atong doktrina o siya sa atong doktrina. Pusa karon Brad Samuel ang ato ang paghisgutan karon mao ang kabahin may tungod sa baliko nato Brad Samuel tungod kay dunay usa ka pastor kini siya nga wala magpaila sa iyang pagkapastor o unsa ba ang relihiyon ini. Ya dunay iyahang mga gitiks diri kanato. Mga kuminto. Mga kuminto mga kuminto lugar nga sayop daw ta sa ato ang pagsabot sa Biblia ug ilabi na sa mga teksto daw nga atong gigamit nga dili daw related ato na guning basahon ang iyahang text diri kanato nya ako man siyang giinan didto sa dato miaging Domingo nga ayaw pagtawag og naa sa program kay makadisturbo man ka sa among tema magsigig og panawag mo to nga ako siyang ginganlan nga ayaw pagbinastos kay ingano man
lain man na kayo nga nagprograma tao nya tawagan ka, so lahi kayo busa kung mahimo kung naa siya yung mga pangutana unta kanato unya na ini kahuman sa tuang programa mao na isakto gyud kanimo diha pastor no napatalinghog man ka kanig istorya man ta karon pa ipadugay unya na iyang gi-text dari Brad Samuel iyahatang gi-textan matupan na niya ang iyang numero 0997627111 nyawa ni siya nagpaila usa kuno siya ka pastor nga matod pagali niya Brad Samuel nga wa pa daw kuno matao ang tao nga makapildi niya busa karon Brad ingnon ta ka na tao na kung kinsa nang tawhana nga natao nga wa pa makapildi nimo kami na ang natao na prangkahan talang ka karon unsay imong gisulti dinhi pataka lang mo o gamit og mga teksto nga dili related sa tema basaha ang ikaduhang Pedro 3:6 ug 7 bueno basahon nako ni pabor naman ako ang Biblia Brad Samuel basahon nako Brad ang imuhang gi-kurihir nga ipabasa min nimo sa ikaduhang Pedro kapitulo 3:6 ug 7 kay kani ato ang gihatag manggod nga tema natong miagi Domingo Brad Samuel kalabot man sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ug 13 supak siya niini kay kanang langit tagi daw nga atong tudlo o ato ang gipasabot nga kanang langit nga naas taas dili man na mahanaw pati ang kalibutan kining yuta ba nga atong gipuy-an kay ang iyang pagsabot kana daw kunong langit nga naas taas matunaw lagi kuno na ug kining ato ang kalibutan matunaw kuno na mo iyang pagsabot boy no pastor imo man ang pagsabot lahi po ni amo pagsabot pini amo biblical ni Musakan na yung gisgutan niyang sitas Brad Cesar related ni siya sa 3Gs o 3C sa Ikodong Pedro. Sige, basahon nako Brad Samuel ha kay aron nga maklaro na to ni. Brad paminaw, ang imuhang sitas basahon ko ang say sa giingon din ni. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 6 og 7 mao ni ha. Nga pinaagi nini ang kalibutan nga naglungtad kaniadto gilunupan sa tubig nga nalaglag. Timan-an nato higala nga pastor naghisgot kini og kalibutan nga nalaglag gilunupan kay gilaglag pinaagi sa tubig. Kini ang size naghisgot kini sa kang Noe. Nga gilaglag ang kalibutan ang pasabot atong kalibutan mga tao kay wa man to maunsa ang kalibutan wa man ni maunsa atong kalibutan ang mga tao may gilaglag ato nganong gilaglag sila tungod sa ilahang pagkadautan mao na ang gilaglag tong panahon sa kang Noe size na ha ang wa nimo masabti kining city ha giingon sa city apan kining ingon apan dili kini sama dito sa tubig nga gisgutan dito sa panahon sa kang Noe naghisgot ni si Apostol Pedro nga matud pa ni Apostol Pedro apan pinaagi sa maora usab nga pulong ang mga langit dunay mga langit nga gisgutan ug ang yuta nga karon nagalungtad nga gitagana alang sa kalayo ginatipigan alang sa adlaw sa panudya o sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Timan-an tahigala nga dunay mga langit plural ni mga langit og yuta nga naglungtag daw nga gitagana kanang mga langita sa kalayo. Matud pa dunay mga langit nga gitagana sa kalayo. Ngano nga gitagana sila sa kalayo tungod kay sumala pa sa Biblia giingon din nga gitagana sila sa kalayo gitipigan alang sa adlaw sa panudya so kuwan pa na ba kanang gitagaan pa sila glugway gitipigan pa na alang sa adlaw sa panudya o kalaglagan so kanang mga langita laglagon daw na kay mga tao kana nga dili Dios nun. Nasabtan ni mo pastor, dunay mga langit ug yuta nga naglungtad nga kana gitipigan alang sa kalayo nga gitipigan alang sa adlaw sa panudya kay nganong gisudyaan kana sila
ug nganong laglagon kana sila kay matud pa sa city mga tao daw na nga dili Dios nun. So ang laglagon mga taong dili Dios nun. Ha? Dili kay langit nga naa sa taas. Pastor, may baw-an nimo. Ako kang karon tagaan og mga sitas nga mga bersikulo kay matud pa ninyo. Oh, ngano magbalhin-balhin mamog mga sitas gipangutana bitaw ka. Ha, ngano magbalhin-balhin mi og mga bersikulo kapitulo gipangutana bitaw ka ni Brad Samuel, wa makay balhinay. Gipangutana ka ni Brad Samuel. Kanang Isaias 9:6, kinsa mana nga bata nga matao, ayaw dagan og laing mga sitas og bakitan ba na nimo diya sa Isaias. Mudagan jud ka dito sa Mateo. Busa ayaw pag-ingon pastor. Bisan pag moingon ka nga ikaw nag-eskwela ka sa Bible Institute ug asa kan dapita sa Amerika bag tibuok kalibutan ka nag-estudyo og Biblia, wa mi mahadlok ana. Ha? Kami wa mi mga grado, sultihan talang ka ang among gisaligan, ang among matutulo gamay nagtudlo namo. Karon matud pa na nimo nga matud pa sa iyaha nga kana kunong langit nga gipasabot kaning sa size kaning sa city ba mao kuno na ang pagalaglagon kanang naas taas o kanang yuta nga atong gipuy-an. Pastor, dili in taon pastor nga kanang langit nga naas taas nga mao imo pagsabot nasayop ka pastor nga mawala ang langit nga naas taas wa nimo ni masabti ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 13. Karon Brad Samuel mangutana ko nimo, kana bang langit kay matud pa ni pastor nga wa magpaila o unsay iyang relihiyon? Kana bang langit nga naa sa taas, ha? Pastor, paminaw, ilista ang sitas ha, kay basig wa kaani. Kanang langit Brad Samuel nga naa sa taas, kanang gipahimutangan sa adlaw og bituon. Sumala sa Biblia Brad Samuel. Ha? Mawagtang bana Brad Samuel kay para atong ipakita didto sa kining atong gitagaan karon og pagtagad kining pastor nga magpaila. Kana bang langit nga gipakita nga kanang naa sa taas nga gipahimutangan sa adlaw og bituon, mayo tingaling ato ang tubagon. Basaha Brad Samuel ang Salmo. Anya Brad Cesar, atong basahon ang Salmo 148 no? Versikulo 1 nga to sa 6. Kung kanang langit nga gidahuman aning pastor nga Wa magpaila. nagwa magpaila kung kinsa asa ni siya nabilongs ni nga pagtulunan o relihiyon, nga iya laging konklusyonan nga kining langit nga atong gipuy-an nga naa sa atong gipuy-an Naa sa nga taas nais ba? ibabaw, Kanang naa sa- o kanang ibabaw Naay ba? mga O, bituon o nga naa bulan. bituon kay mao man Sige. Genesis 1:16 ug 17 nga gibuhat sa Dios ng diha gipimutang sa kalangitan, iyang gidahuman Nga? kana mahanaw, mauna ang buot Matunaw. pagsabot o matunaw na Sa kalayo. sa katumang kainit sa kalayo o Yeah. pagkasunugon. Pero alang sa kasuyuran nimo pastor nga kanang langit nga gibutangan lugar na as itaas nga gihimo sa Dios, bulungtad gyud na gipaymutang gina sa Dios nga walay katapusan. Kay walay katapusan nagpasabot nga di gyud na mahanaw niao. Sa Salmo sayang kapitulo 144 sa ako nang giingon nga sitas sa bersikulo 1 hangtod sa 6. Patalingugan nimo kini pastor gingon. Daigo ninyo si Jehova, daigo ninyo si Jehova gikan sa kalangitan. Daigo ninyo siya diha sa mga kahitasan. Daigo ninyo siya kamong tanan nga mga manulunda. Daigo ninyo siya kamong tanan nga mga panunia. Daigo ninyo siya adlaw ug bulan. Daigo ninyo siya kamong tanan kabituonan. Sa kahayag, daigo ninyo siya kamong mga langit sa kalangitan o kamong katubigan nga naa sa ibabaw sa kalangitan. Ipapadayag kaniya ang ngalan ni Jehova kay siya nagsugo og sila nangahimo. Siya o iya usab nga gitukod kanang langit na ato makita sa ibabaw. Bituon og bulan. Gibutangan sa Pahimutangan. bulan, bituon gipamutangan niya mo ng langit, gitukod usab niya sila hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Pastor, kumusta man pastor? Ha? Ang kanang mga langit gagitukod daw sa Dios bisan pa. Ha? Sa Biblia gipakita
nga kanang langit nga naa sa taas nga pahimutangan sa adlaw ug bituon. Ha? Gibuhat kana sila sa Dios nga dili mahanaw. Unya asa man pastor ang imong giingon nga kanang langit nga naa sa taas matud pa nimo matunaw daw na kay magbuhat ang Dios og bag-ong langit o bag-ong yuta. Sumala sa atong nabasa pastor, ang langit gitukod hangtod sa walay katapusan. Wala siya kakabasa na Salmo 148 versikulo 1 ngadto sa 6 pastor. Muna pastor among giingon pastor, basta usara gani kasitas imong gamiton, magtuog yung ka nga mahanaw o masunog. Dili ingon ana ang among pagsabot pastor. Taglain nga sitas. Sige. Agig suportar sa kanang ikaduhang Pedro na lugar sa gibasa nako sa Salmo 148 pastor versikulo 1 hantod sa 6 nga kanang langit nga gibutangan sa bulan adlaw ug bituon nga gitukod sa Dios magpabili na dili na mahanaw kay gitukod na sa Dios sa walay katapusan. O sa mga katuigan nga walay katapusan. Sa unsang paagi pastor nganong naa sa kanang langit nga naa sa taas nga dili man na mahanaw kay gitukod man na hangtod sa walay katapusan. Unsay gikatumbasan sa langit pastor? Basig wa kakay baluan ha? Nanghambog ra ba ka nga naa kay hermeneutic kana ra ba hermeneutic ha? O kami pasultihon ana bulatik Tik-tik-tik. Pusa ingon ana ang imong kaalam pastor sa tawhanong lan apan kining among kaalam dili gitudlo sa tawhanon kundi dili gitudlo kini sa Dios nga Espiritu Santo. Angay nimo may baw ana sa unsang hinungdan ug unsay gikatumbasan sa langit kay dili man mahanaw gitukod man na sa walay katapusan. Ang gikatumbasan ana pastor ang Dios. Basahon ko pastor Salmo ikuan pastor isulat ang mga sitas ano may baw ka ba? Ha, kabasig wa po ni gitudlo sa inyo pong labaw. Ha? Ang gikatumbasan anang langit nga naa sa taas nga nung di na mahanaw pastor, sumala sa Biblia, dili sa imong hunahuna ha? Ha? Salmo 91:2. Unsay gikatumbasan ni anang langit nga nung di na mahanaw kanang naa sa taas, gitumbasan kana sa Dios pastor. Sumala sa Salmo kapitulo 1 versikulo 2 nag-ingon, Ginoo, ikaw mao ang among dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan, sa wala pa patunghaa ang kabukiran, kun ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Unsay gikatumbasan ni anang langit nga naa sa taas, gikatumbasan kana sa Dios kay ang Dios dili mahanaw pastor. Angay kang mahibalo ni ana. Ha? So, ang kanang imong giingon sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 versikulo 6, ang kanang 6 naghisgot kana sa panahon sa kang Noe sa lunok, kanang city relatibo kana ngadto sa 10 paingon ngadto sa 13 pastor nga dunay langit nga mawagtang ug dunay langit nga mahanaw sumala sa Biblia. Kay kana mga langita sumala sa Biblia ngano man nga mahanaw man og nganong mawagtang manang langita ug dunay kalibutan nga matunaw, dili intawon kanang naa sa taas pastor nga mahanaw mawagtang bisan pa ang kalibutan dili kana matunaw kini atong gipuy-an tungod kay ang Dios nana mao katumbasan pastor. Angay ka mahibalo kun duna may langit nga mawagtang pastor, dili intawon nang naa sa taas oy. Angay kang mahibalo, waday ka kahibalo pastor nga daghang gipakita nga mga langit sa Biblia apan dili lain ang langit sa taas ug lain puning langit nga gisimboluhan og tao. Nganuman ang Biblia pastor mga sambingay ang uban, pero naapoy dili pod sambingay. Angay kang mahibalo pero niya ako kang tagaan og sitas pastor, basig wala ni gitudlo sa inyo pong pastor kay nahimo ka pastor tinudlo makapod sa inyong leader sa relihiyon. Ilista pastor naghisgot ni og langit maayo tingali atong basahon Brad Bobot Panta ang Salmo versikulo 18 versikulo 18 mayong atong ipakita niining pastor kay matud pa niya kana daw kunong langit nga naa sa taas
mahanaw daw kuno na, pero kung wa tay supak nga dunay langit nga mahanaw, apan dili nang naa sa taas kun dili mga tao ang gipasabot nga mahanaw nga pagalaglagon kana, nganong laglagon sila tungod kay dautan ng ilang mga buhat. Be basaha Brad Bobot Panta. Atong basahon ang gisitar mo nga sitas Brad Cesar sa Salmo 18 versikulo 18. Sila mingdawat kanako sa adlaw sa akong kalisod. Dos Kronikas. Dos Kronikas. Okay, Dos Kronikas. Dos Kronikas 18. Ano atong basahon? Naghisgot ni og langit, pastor. Ha? Dili ning langit nga naa sa taas. Wa tingali kay kabalo nga ang tao gisimbolan og langit. Sige. Ya, atong basahon. Dos Kronikas. Og si Mikias mingon, busa pamati kamo sa pulong ni Jehovah. Nakita ko si Jehovah nga nagalingkod sa iyang trono. Ug ang tanang mga panon sa langit na nagbarog sa iyang tuong kamot. Di man ug ana to, sa pastor. walang kamot. Di man ana to, pastor. Nga dunay mga langit nga nagbarog sa iyang tuong kamot. Diha sa Dios ha. Dunay mga langit, pastor, nga nagbarog. Ha? Mani pastor ha, dunay mga langit nga nagbarog sa iyang tuong kamot ug sa walang kamot. Unsa maning langit pastor? Tao dili. Ha? Tao ni pastor ang ani mong may bawaan. Ngano man? Kay nagbarogod. Na makabarog ba din ang langit ka na sa taas? Pataka ramang ka pastor oy, naunsa man taon ng pagsabot nimo oy. Manghambog ka nga naa kay hermeneutic kana rabang hermeneutic para namo bulatik ra ba na? Atik-atik. Atik-atik ba? Atik-atik. Ay may patuaan ng inyong mga naa mo graduado mo sa eskwelahan sa Bible Institute. Hinambog naman na kini amo kaalam pastor. Kami gagmay mi grado pastor. Sortihan talaga ako elementary ra ko pastor. Pero kining kaalam nga naa na mo gitudlo kini sa langit nga magtutudlo. Sultihan talang ka. Wa mi mag-eskwela Bible Institute. Pero kining kaalam nga gitudlo ni master din hinamo. Klaruha lang. Busado na nay masabot nimo Brad Cesar. Oo, dugangan pa na to, Brad Samuel. Masabot nimo nga tao ang gipasabot kay nagbarugod. Okay, nagbarugod. Sa tuo og walang kamot diha sa Dios. Ha, langit na pastor, dugangan pa nato Brad Samuel aron maleksyon ning pastora kay nang hinambog man siya nga wa pa kuno mataw ang tao nga makapildi niya. Busa inon taga pastor, nataw na, mao na mi karon nga nataw na pastor. Angay nimo may bawan. Basaha Brad Samuel aron sa dugang nato pagpasabot nga kining langit nga mahanaw mao ni ang mga tao. Basaha Brad Samuel ang maogapong basahon sa Isaias. Maayo tingali mo basahon ang Isaias Brad Samuel kining langit nga gipakita sa 44 bersikulo 23 Brad Samuel. Brad Cesar. Naghisgot ka po langit pastor. Sige. Basahon ta ang gingong mong sitas Brad Cesar. Isaias. Sa Isaias sayang kapitulo 44 niya bersikulo 23 ang atong pagabasahon nga nagisgot gyud po Ilista, pastor, ilista ba? Ilista. nga matud pa dili ni langit nga naas taas panag-awit o kamong mga langit kay siyo ba naghimo niini panagsinggit kamong mga ubos nga mga dapit sa yuta humunat sa pag-awit kamong mga bukid pati bukid ulasang ug mga tagsa-tagsa kakahoy nga ana niini kay siyo ba nagbuhat o naglukat o naglukat kang Hakob ug maghimaya sa iyang kaugalingon diha sa Israel. Pastor, pangutana nimo pastor. Do na may mga ang imuhang gihatag nga sitas dito sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 6 mga langit o ngadto sa city mga do na may mga langit nga kamaong muawit pastor unsa man ni kanang naas taas ay ko gina nga kamao na mukanta ng langit ang gipasabot pastor nga mga langit nga kabaong muawit tao gihapon na pastor basig wa na gitudlo nimo sa imuha pong labaw. Unsa pa dugangan pa nato Brad Bobot Panta unsa pa ning matanga sa langit nga mahanaw mawagtang unsa pang matanga ni sa langit ka maong muawit ug mga langit nga nagtindog sa tubangan sa Dios sa walang kamot sa Dios ug sa tuong kamot sa Dios mga langit na pastor dugangi pa Brad Bobot Panta ang Salmo
Sal 50 bersikulo 6 Brad Bubot Panta ato ning tagaan ning pastor kanang hambog man lagi ni nga wa pa kuno mataw ang tao nga makapildi niya ingnon taga pastor na tao na oy kami di ay unsa ba ni be basa pa Brad Bubot Panta nga nagisgot apog langit gihapon Niya ang nakasulat sa Salmo sa iyang kapitulo 50 ug ang bersikulo 6 ingon nini. Ug ang mga langit posta diha nagisgot gapog mga langit sige ug ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong kay ang Dios maoy maghuhukom sa iyang kaugalingon. pastor mangutana na pug kun nimo kay di man kamo tuo nga ang langit nga gisgutan nga mahanaw mga tao kay ang imo kana yung naas taas mao gyud nay mahanaw mo ni ako kang gipasabot nga dili tao nang naa sa taas kanang gipahimutangan sa adlaw ug biton dili na mahanaw kay gibuhat na sa Dios sa hangtod sa walay katapusan ang mahanaw nga mga langit mao ang mga tao nga kamaong mubuhat og pagkamatarong kinsa may mubuhat og pagkamatarong pastor di ba ang tao nga wa nimo ning sitasa kabasig wa ni gitudlo sa imong pastor pod ha karon unsa pa Brad Samuel maghisgot gapon tag mga langit kay gisgutan man nimo nga dunay mga langit nga nagbarog sa Dios sa tuong ug wala nga kamot sa Dios ug doon na po'y mga langit nga kamoong muawit ug doon na po'y mga langit nga mubuhat sa pagkamatarong dugangan pa nato Brad Samuel basaha ang Salmo 97 bersikulo 6 kay basig wa ning sitasa ni diha nya masuko ra ba siya Brad Samuel mayon ra ba siya Brad Samuel uy nganong mudagam na moglay sitas uy naunsa man ka pastor uy wa day ka kay balo unsa ang paagi sa pagbasa sa Biblia basig wa ni gitudlo ha sa imong pastor di ba Brad Samuel sa di pa na nimo basahon unsa bay paagi kung magbasa tag Biblia Brad Samuel mupundo ba ta sa usa lang ka sitas bay ato na diksyonon ning pastora ni Ani Brad Cesar may na nga mapamutud-an nato kay Oo, kaning atong Biblia. kaning nag ni-react god nga pastor kuno siya mulikra mo ba gusto nga niya nga hiktan lugar tas usa lang kasitas kay nagpasabasa Kaya di ta padaganon niya. wa kuno dagan-dagan niya ako bitang buta nagway daganay wa man siya mutubag sa Nueva Bisaya sa Isayas kay gusto manggika siya nga Way daganay. way daganay Oo. niya Nya anto pagrabana nas Mateo. o niya mudagan malagi ka, pastor. wa na siyang isa balon ako ana Oo, lagi kita mo. wala lagi ka nga si Kristo na pero di man pwede na gimong binabaon kay mudagan man gyud kas Mateo Oo. una akong gingo among gingo nimo nga ang Biblia wala na mabilanggos usa lang kasitas busa nagdagandagan me pero ang among pagdagandagan insaktong pagdagan kay naamay among gibasihan busa ang imong gibasihan nga gingo nimo nga langit lugar nga kanang kuan Nas sayo taas, mahanaw na. Dagan gyud me. Unsa nang matanga? basaon lugar nako ning Biblia kaning gingon namo nganong magbalin-balin migsitas ha ug kaniba nakasupak ko manis Biblia gingon sa Isaiah sa yang kapitulo 28 bersikulo 10 unya ikama nato sa bersikulo 13 gingon kay kini mo ang sugo ibabaw sa sugo ibabaw sa sugo lagda ibabaw sa lagda lagda ibabaw sa lagda dinhi madyutay matud pa pastor dinhi madyutay ug didto madyutay aron sa kanang madyutay didto madyutay ug didto madyutay matud pas bersikulo 13 gingon tungod niini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo ibabaw sa sugo latid ibabaw sa latid latid ibabaw sa latid dinhi madyutay didto madyutay aron sila mangadto og mga hayang kaning palid sa Biblia ba mga hayang kay imo ginang ukayon mga hayang og mga bali og hingbalagungan og hingbadakpan kumusta kung dili ka mag-ukay-ukay sa Biblia dito ra kas ikaduhang Pedro 3 7 ug 6 hantod sa 3 ato sa 13 sa ikaduhang Pedro mao na giingon matud pa nimo pastor nga kanang kalibutan o langit nga atong gipuy-an sa ibabaw mahanaw gyud na nimo para nimo pero kung mubasa kas laing sitas sama sa Isaiah 44:23 Salmo 97:6 unya napay Salmo 56 nagpamatuod na nga ang mahanaw matud pa kadtong langit nga kabalong magpadayag sa kapagamatarong langit nga kabalong muawit na dito langit nga kabalong mumantala mao na ang gibuot gipasabot pastor nga kanang langita mao nay mahanaw pero kining atong gipuyan nga nasa ibabaw dili gyud na mahanaw kay gibuhat sa Dios sa mga
katuigan nga walay katapusan. Kanang langit ba, pastor, nga nas taas, nga imong giingon mahanaw na dili taon, pastor, oy, pataka ramang kanya. Kami para ba imong ingnon nga pataka mo gamit og sitas, be karon. Kay ang paagi diay sa pagbasa sa Biblia, dinhi majutay dito majutay. Kay ngano man, pastor, kay ingon makagdili mi padagano ni muglaing sitas. Uy, unsa man day nang inyuhang magtutudlo day, di day ta padaganon. Wa patakar man ka, pastor. Be, bas dugangan pa na to. Basaha, pastor, basig wala po kaani kanay mo pastor pod nga wa po tingali hanaw po nang nagtudlo nimo nang hambog ra ba ka nga naamoy Bible Institute na kay hermeneutic kana ra ba hermeneutic bulatik ra ba na atik-atik ra ba na be napa, pastor. Ang Biblia, pastor, dili intaw nagapuso nimo usalang kasitas. Mubalhin ko ka, pastor, angay nimo may bawaan. Na, pastor, suwat 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9 nag-ingon ang Biblia, pastor, paminaw ang maayong balita nga tungod niini ako nagaantos karon og nahimong ginapos ingog kriminal apan matutan ni Apostol Pablo apan ang pulong sa Dios dili ginapos, pastor. Mubalhin jud kag laing bersikulo og laing kapitulo angay kang may bawaan ayaw pag-ingon nga kamo magdagan-dagan mog laing sitas o bersikulo. Unsa man dinhi? Ha? Basi wa ka kabasa ni pastor. Ay kalaruha po na imong pagka-pastor oy ug ako'y leader di bukan ako himuog pastor oy pakauwaw man lang ka. Pakauwaw man lang ka namo ang taon. Nya kami para bayngan nimo og mga walay hinungdan. Wa pa mataw ang tao nga gikahadukan nimo. Nataw na, pastor, mao na mi karon. Ha? Mao na mi karon, pastor, angay kang may bawa na ana. So, nining puntuha, Brad Samuel, naklaro na nato nga ang giingon sa pastor nga di ta padaganog laing kapitulo og laing bersikulo napalpak siya kay ang paagi day sa Biblia dinhi majutay dito majutay ug ang pulong sa Dios dili ginapos. Mubalhin jud ka, pastor. Ang imo lang pud ba nga taas tingali ka garbo kay pastor ka. Wa ming tao malisang pastor na imo pagka-pastor nang hambog ka nga wa pa mataw ang tao nga makapildi nimo. Ni ana na tao na kami di ay. Karon ni ata ipadayon nato, Brad Samuel, sa ro pud og wa pud niya to ilista, pastor ba para mahibalo ka ba. Karon duna di ay langit wa tay supak, Brad Samuel, nga ang kanang langit nga naas taas dili man na mahanaw. Mao man ay ato ang ipasabot niya. Pero musupak yun siya. Kay kana lagi langita nga naas taas mahanaw lagi yun na moro ba naigi moro po naigi sulti na ba po sa ubang mga ngaral. Kay muadto yung kuno sila anang langit nga naas taas lagi daw. Muadto yun na sila. O may supak ana. Kanaog makaadto mo. Mo man ay pangutana ron diha. Diha. Ato nang nakita, Brad Samuel, nga ang langit di ay nga naas taas di na mawagtang sa ato pa kay gibuhat na sa Dios hangtod sa walay katapusan. Pero dunay langit nga mawagtang mahanaw tawrak pana, pastor. Mao ang mahanaw kay tunawon mana sila sa Dios idig abot sa adlaw sa anak sa Dios. Karon ni apa kini namang kalibutan nga atong gipuy-an. Nya yuta man ni Brad Samuel, di ba? Ato na puning ipasabot dito sa atong higala nga pastor nga naminaw karon. Kini namang kalibutan sumala sa Biblia, Brad Bobot Panta. Ato ning ihatag atos pastor kay ang iyar bang gituoan nga kining kalibutan lagi daw kining yuta mahanaw lagi gud ni kay ang Dios magbuhat man daw og laing langit og magbuhat og bag-ong langit o bag-ong yuta ni ato ning usisahon, Brad Bobot Panta. Kining kalibutan kining yuta ba ang atong gipuy-an ba? Kining kalibutan kini bang kalibutan, Brad Bobot Panta, Juan City City kay ato ning tagaan og kot kay wa tingalin ni gileksyon nila. Kini bang kalibutan, Brad Bobot Panta, sumala sa Biblia? Unsa ba ang kalibutan sumala sa Biblia? Gipasabot ba nga kini tao ni? Sige. Tao gyud mo gipasabot nini kalibutan, Brad Cesar. Atong basahon dinhi sa Juan sa kapitulo 7 ug ang iyang bersikulo 7.
ang kalibutan dili makadumot kaninyo. Apan kini nagadumot kanako kay gipanghimatudoan ko man kini nga dautan ang mga buhat ni busa ang kalibutan nga gipasabot dinhi matud pa makamao mudumot Brad Cesar. O, kinsa man pastor ang kamaong mudumot nga kalibutan, di ba tao kay kanang naa kining atong gipuy-an nga kalibutan di man di kamaong mudumot kay wa man ni buot. Ang kamaong mudumot pastor nga kalibutan, kamaong mudumot matud pa ni Kristo. Ha? Karon unsa pa nga lain pang pagkasulti Brad Samuel nga kalibutan nga dunay kalibutan nga tunawon sa kalayo. Tao gapon ang gipasabot ana pastor. Juan 15 Brad Samuel. Ya, Brad Cesar, basahon ta kining Juan 15 bersikulo 18 o 19 nga kini dunay kalibutan nga gisgutan nagrepair gyapon kini sa mga tao nga matud pa dinhi atong basahon. Kung ang kalibutan nagadumot man kaninyo matud pa ni Kristo, hibaloi nga kini nagdumot na kanako sa wala pa kini magdumot kaninyo. Busab sa diha lang. Dunay kalibutan nga kamao nga kay balong mudumot pastor. Busa ang kanang gingon namo nga gingon nga kalibutan nga mahanaw, nagrepair lagi na sa tao tun kay dunay kalibutan nga gitugad ni Kristo nga kay balong mudumot sumala sa mabasa. Busa nasaypan sa pastor nga matod ba niya nagpataka lang daw tagbasa sa Biblia nga dili relatibo sa tema. Pastor, kami may daghatag og tema wa makailabot ana nganong butaan man minimo unsay mo isulti. Ha? Ang problema nimo ang among tema wa bay mabasa sa Biblia nya kay nabasa man na reklamo day ka. Oy naunsa man ka pastor karon ang kalibutan nga mahanaw kay sunugon man na sa Dios, tunawon man na sa Dios. Ang mga tao ang ipasabotan na pastor nga kamaong mudumot matud pa ni Kristo. Naghisgot o kalibutan pero Brad Bubot panta. Kini bang kalibutan nga gibuhat sa Dios mahanaw ba ni kay matud pa ni pastor mahanaw man kuno na hasta ng langit na taas. Be pastor isulat pastor. Unang Kronikas pastor isulat. Unang Kronikas, Kapitulo 16, versikulo 30. Isuwat, pastor, basigwa mo. Aning si Tasa. Isuwat, mahanaw ba ning kalibutan? Nga, gibuhat kaning earth ba? Mahanaw ba ni? Kay matud pa ni pastor, mahanaw man kununa, kay magbuhat man daw ang Diyos og bagong langit og bagong yuta. Mahanaw ba ning kalibutan Brad Bubot panta kining atong gipuy-an karon kay matud pas pastor mahanaw man kuno na ang Biblia may atong patubagon pastor dili amo Dili ni mahanaw ug dili sad mabalhin kini kalibutan nga atong gipuy-an Brad Cesar. Atong basahon ang unang Kronikas kapitulo 16 bersikulo 30. Pangurog sa tubangan niya tibuok nga yuta. Ang kalibutan usab natukod na nga dili mabalhin. So dili na mabalhin, dili mahanaw. Correct. Karon, pastor, nasabtan ba nimo nga ang kalibutan dili mahanaw? Unya ingon man ka nga ang kalibutan tunawon. Oy. Klaruha po na imong pagsabot pastor oy. Ha? Unsa pa Brad Samuel, dugangan pa nato pastor ilista. Ecclesiastes Kapitulo 1 versikulo 4. Kini bang kalibutan mahanaw ba ni pastor? Kay matud pa ninyo nga mga pastor kay mao man na inyong gitudlo sa inyong mga membro ang aning tuo pod sa inyong hermeneutic nga dalang bulatik. Naghambog ra baka nga wala may hermeneutic kanang hermeneutic pastor agay nimo may baw-an para namo na atik-atik na. Sige. Brad Samuel, ang kalibutan ba mahanaw ba? Kay matupas pastor, mahanaw man kuno na kay magbuhat man kuno ang Dios og bagong kalibutan, bagong yuta. Sige. Sa to pa ang pangutana ni Brad Cesar, mahanaw ba ang kalibutan? Ang kalibutan sa gibasa ni Brad Panta, magpabili na, dili na mabalhin. Correct. Unya, kay ang kalibutan naamampun na di man may tabo ang kalibutan og wala na yuta, di ba? Usa na appeal gyud nang na-include gyud ang yuta, na kalibutan na pud ang yuta. Correct. Pero ang yuta ba mahanaw ba? Kay kaparte ra ba nas kalibutan? Correct. Susiyo na to. Kay basig masakto ning pastor nga nagyama-yama ba niyaw? Sa Ecclesiastes sa kapitulo 1 bersikulo 4 inyong patalingugan gingon. Usa ka kaliwatan moagi ug ang lain nga kaliwatan moabot. Apan ang yuta mao na ang kalibutan. Nga na ang kalibutan mupabilin sa walay katapusan. Pastor.
Way katapusan mo pabilin daw sa walay katapusan. Kung sa Kumusta? dili gyud mahanaw, pastor, kuno na may mahanaw, hanawon nga kalibutan mo nang gitugan ni Kristo. Nga kamao? Nga kay balong Mudumot. mudumot sumala sa atong gibasa kaganina. Oh. Pastor, asa man mi dapitan na sayo, pastor, nga matod ba nimo? Nasayop mi sa among tema. Akay nasayop. Nga gibasa man namo nya mingon ba ka basa mga sitas unsa man din mo gibasa di ni sitas bitas dai ni. Klaruha po na pastor oy. Ayo pa panghambog pa sa mong kagalingon ba nga nakay hermeneutic nag-eskwela kas Bible Institute besag lokpon pa nimong tibuok kalibutan nga nagtuon kay Biblia kay kini among kaalam dili ni gitudlo sa taong ordinaryo. Angay nimo may baw-an pastor. Nya karon naklaro na nato pastor nga ang langit dili mahanaw, dili mawala kay gitukod hangtod sa walay katapusan. Unya ang kalibutan po dili po na mahanaw, di po na mabalhin. Ang real nga kalibutan. Nga real nga kalibutan kung doon na may kalibutan nga tunawon sa Dios, pinaagis kalayo mao kanang mga tao pastor sumala sa Biblia. Muna ang among pagsabot din nga imong gisupak. Unya be, unya mig mga sitas unya na pagtawag kon mahumana ang amo ang programa sa radyo. Angay nimo may bawi kini ato pastor inambitay man ikaw nasuko ka namo. Nasuko ka kay nagpataka may ngalngal sa Biblia. Pataka din na nga nag-igo ra may nagbasa. Naunsa man kay taon oy. Nya maingon pa ba ka naamoy mga hermeneutic? Ang among pagsabot anang hermeneutic pastor, atik-atik, bulatik. Kana inyo kung gihimugod nga mga tao inyong gituluan sa sayop nga pagtudlo. Mao man na ron. Sa ato pa pastor, naklaro na nato nga ang langit dili mahanaw sumala sa gipakita sa Salmo 148 bersikulo 1 ug 6. Basahin mong Biblia pastor. Basi wala nimo na mabasa. Cesar, klaro ng pilde. Ang iyang gipangambog arabay makapildi niya pero Pamataw daw. ining puntuha nga kanang tupiko nga langit nga mahanaw nagpasabot nga nagila na sa iyang kapildihan kay iya mangikonklusyonan nga ang mahanaw kanang naatong gipuy-an na si babaw langit pero sa atong gipamutud-an sa Biblia dili kana mahanaw kun doon na may mahanaw nga langit nag-repair kana sa tao daghang sitas nga atong gisuporta niya na Bra Cesar. Mao ba na karon mga higala o mga kaigsuunan. Pero ato na pud ning tubagon Brad Samuel. Kay matod pa na niya. Unya kay mahanaw man ang langit kanas taas ug kining kalibutan kay tunawon man na mahanaw man na. Mo bitaw ang giingon sa Isaiah 65 bersikulo 17 nga ang Dios magbuhat og bag-ong langit ug bag-ong yuta. May basaha ra gud Brad Samuel. Niya Bra Cesar Isaiah 65 bersikulo 17. Mo ni iyang nakapa libog kunuhay ba? Nalibog Nga man eh. Tanto niyang noona nagkonklusyon siya nga mahanaw gyud ng langit nga atong gipuy-an. Kay magbuhat pud og bag-o. Kay aron makabuhat lugar ang Ang Dios og bag-o. Bag-o nga langit og yuta. Pero wa na niya masabti Brad Samuel. Sige. Mo na. Basahon na to Ang Bra ilang Cesar. sitas. Ang ilang sitas nga Gigamit. Kining nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 65 bersikulo 17. Tanan pastor ani mo ni ilang gigamit. Mo ni Sige. ilang gilauman Bra Cesar sa walay pagsusi ug unsa ka ng paghimuon sa Dios. Ani kay ani karon ako nagahimo o magahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta. Ug ang unang butang dili na paghinumduman ni mutungha pa sa huna-huna. Busa konklusyon ba Cesar? Nga ang magbuhat Diyos lagi daw. magbuhat gyud og bag-ong langit ug ang Ang bag-ong Diyos. yuta o ang Dios. Mo karon asa pa bad bubot panta nga ilang giparis nga ang Dios lagi magbuhat og bag-ong langit ug bag-ong yuta pinadayag 21. Tres. Uno ngadto sa 4 Brad bubot panta. Mao man ni ang mga sitas nga gigamit sa mga pastor nga giingon nilang hermeneutic apan para nato bulatik ug atik-atik. Sige. Nya atong basahon ang pinadayag sa kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 4 ingon ini ang nakasulat. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nahaw naman ug ang dagat wala na. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios.
Gitagana maingon sa usa ka pangasawunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanunon. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nagingon, tanawa ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tawo. Siya magapuyo ibon kanila og sila mahimong iyang katawhan. Og ang Dios gayud mao ang magpakig-uban kanila og mahimong ilang Dios. Bisag diha lang taman Oh, babupot panta. Mao ni ang ilang giparis. Og nakita daw ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kay ang una daw langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Mao ni ilang giparis tanawa. Kaklaro ana nga nakita daw ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nahanaw naman. Oy pastor, klarohon ta ni. Giliteral bagud ninyo ni nga langit god. Kay mahanaw lagi gyud ng langita nga nanas taas og kani yuta, kani kalibutan ba. Pero sa ato nang nabasa nga ang langit kanas taas dili mahanaw kay gitukod sa Dios hangtod sa walay katapusan. Og ang kalibutan pod nga mao ang yuta di pod na mahanaw. Unsa man ning langita? Ba mo nay pangutanan nila nato Brad Samuel. Kamo, unsa may inyong pagsabot ana pinadayag 21? Uno ngadto sa 2. Ha? Dili din na langit na taas. Paminaw lang pastor kay tubagon ka na mo. Angay nimo may bawan pastor nga paghisgot tag langit dili kay usa lang ang ato ang sabton nga langit. Dunay langit nga gisgotan sa Biblia nga kamaong moawit, dunay langit nga nagtindog diha sa atubangan sa Dios sa tuong kamot o sa walang kamot, dunay langit nga kamaong mambuhat pagkamatarong, dunay langit nga kamaong mumantala. Kisa may kamaong mumantala di ba ang tao? Kisa may kamaong nga moawit di ba ang tao? Gisgutan ga po na nga langit pastor. Angay nimo may bawan. Mani husayo na to na pastor. Kining pinadayag pastor 21:1 ngadto sa Dios og nakita ko ang usa ka bag-ong langit. Mingon din sila. Oh, kamo mga PBC mo sa minyo pagsabot ana. Kaklaro ana nga nakita ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Unya, ngano di mamumuto ana? Kay hanawon man ng langit ka nas taas. Ay, makakontradict na hinuon na Brad Samuel. Kay samtang atong gibasa nga ang langit ganina dili na mahanaw kay gitukod sa Dios. Gibuhat sa Dios nga walay katapusan. Unya, pag-abot diri nahanaw na. Ato ning sayron. Tubagon ta ni pastor. Muatay supak nga dunay bag-ong langit. Unsa may buot ipasabot ni anang gisgot ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mayo tingali atong tubagon. Basaha ragod Brad Samuel kay wa di sila kasabot eh. Kay kini atong kaalam dili ni pareho sa ilang kaalam. Kini atong kaalam wa ni gitudlo sa tawhanon nga kaalam kun dili iya sa Dios kay Espiritu Santo nga katumana ng atong matutudo Divine Master Tobas iyuhin nyo Senyor. Bahala na mog muto o mog sa dili di magsakit ang among tiyan. Basta kay amo lamong gipadaygan nga ang katumanan sa Espiritu Santo nini katulong panahon mao ang among matutudo Divine Master Tomas iyuhin nyo Senyor. Atong basahon Brad Samuel ang kining gisgotang bag-ong langit og bag-ong yuta. Kini bay nagrepirado kini og tao mao ni karon bag-ong mga tao ni pastor nga pagabuhaton sa Dios. Angay nimong may bawan kay ang unang mga tao sunugon man to sila, mawala man to sila, magbuhat ang Dios og bag-ong mga langit nga mao nang mga bag-ong katawhan. Kay insa magoy mo pabili na Brad Samuel nga sayunan kay matunaw sa hilabihang kainit ang kalibutan nga mao ang tao. Unya siyempre kay wa na may mga tao ang Dios magbuhat og bag-o na pong kaliwatan pastor nga gisimboluhan og langit. Basara gud ang Ecclesiastes 1:4 Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang Ecclesiastes 1:4 nga dunay mga kaliwatan nga muagi ug duna puy kaliwatan nga muabot niya. Mao na ang katong miagi pastor. Mao katong mga kaliwatan mga tao nga hanaon sa Dios. Tud aron mo atubang nusod ang tao ug lain pong mga kaliwatan nga tao gyapon na siya kahimtang nga nagsimbolo gyapon naglangit. Mao na ang saktong hubad sa Biblia niya. Basahon ta ang Ecclesiastes 1:4 imong atong patalingugan gingon. Usa ka kaliwatan muagi
ug ang kalain nga kaliwatan moabot apan ang yuta mupabilin sa walay katapusan. Busa katong kaliwatan nga moagi motong mahanaw sumala sa Biblia ug duna poy kaliwatan nga moabot sumala sa nakasulat sa Biblia nga kana nagsimbolo po na og langit. Mauna, pastor, nga katong unang mga langit nga gipasabot nga kamaong muawit, kamaong nga mubuhat pagkamatarong, kamaong mumantala o kamaong nga mutindog sa tubangan sa Dios diha sa wala og tuo nga kamot sa Dios. Mga tao di ay na pastor ang gipasabot niya nang gisgutan nga ang Dios magbuhat og bag-ong langit kay ngano kay ang unang langit mahanaw man to kay gisunog sila sa Dios, pastor. Mao na ang buot ipasabot kay ang may tabo nato niining ikatulong panahon ang kalibutan sunugon kini niining mga nuclear bomb nga gitagana sa Russia, Amerika og North America og China. Mao na ang mudangat ato, pastor. Ang ikatulong gubot nga manimuhanaw sa mga tao nga dili Dios nun. Mao na ang prangkang pagkasulti, pastor, karon kana day mga langit nga gisgutan nga nakita mga kaliwatan dahil ng bagong kaliwatan kay sumala si kaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 og 13 nga dunay mga langit kasukdanan sa langit nga mga tunaw sa hilabihang kainit og mga langit nga mawagtang sa dakong dinaguok ug ang mga kasukdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagkasunugon ng yuta ug ang mga buhat nga niani ini. Muna, pastor, ang mga tao ray sunugon ana basahan ragod ang Soponias kapitulo 1 ug 2 Bobot Panta Soponias kapitulo 1 ug 2 ug 3 unsa ba ang masunog diha o unsa ba ang may apektuhan pag-abot na ng adlaw sa Ginoo. Kay ang mga pag-abot na ng adlaw sa Ginoo ang mga langit mga wagtang ug ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw silibeng kainit ug pagkasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga nianin. Unsa ba ang mga buhat nga sa yuta nga ni ato makita, Brad Bobot Panta gipakita ba sa Biblia sumala sa Soponias 1 2 ug 3. Una dinhi sumala pa sa Dios dinhi sa nakasulat sa Soponias sa kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3 nagkanayon ang Dios dinhi. Akong pagaut-uton sa higpit gayud ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. Akong pagaut-uton ang tao. Nana, ug pastor. ang mananap. Akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulan sa mga dautan ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. Kita mo na, pastor. Basahan ko na ikaduhang Pedro kapitulo 3 10 ug 13. Di ba related man na dito sa city? Ay kanang size naghisgot man as panahos kang nuis paglagdag sa yuta. Kanang city mo na ang sumpay diri sa gatos 10 gatos 13 nga dunay pagasunugon. Ingo din nga dunay pagasunugon nga yuta nga unsa man ang naas yuta motong gingalan ni Bobot Panta tao, langgam, isda, mga tanom ug uban pa atong makita sa kalibutan mo nang sunugon, pastor. Sunugon maning nias kalibutan mao man ang adlaw sa Ginoo. Kana bang adlaw sa Ginoo kay giingon man sa bersikulo 10 apan ang adlaw sa Ginoo maabot sama sa kawatan. Ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasukdanan sa kalibutan mga tunaw sa ilabihang kainit ug pagkasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga niani ini motong sunugon motong mga tao langgam sa kalangitan isda tanan nga naa dinhis kalibutan sunugon na sa Dios. Sumala sa atong mabasa sa Biblia. Unsa ba kanang adlaw sa Ginoo, Brad Samuel, nga sama sa kawatan? Pastor, wa tingali ni gitudlo sa inyo pong labaw. Gitudlo ba sa Biblia unsa nang adlaw sa Ginoo kay sama sa kawatan? Bebasaha, Brad Samuel, ang ikaduhang kronikas. Ilista, pastor. Ayaw pa migtudloy nga maingon ka. Nganong dagadagan mga sitas unsa ba day nga related man na sa istorya? Kay tunawon man ning langit og mga yuta. Di unsa man day ni unsa man ang adlaw sa Ginoo? Di day na natutubagon ng adlaw sa Ginoo. Imo mamiipareho sa inyong sinabtan wa magkadimao. Kanang adlaw sa Ginoo naa nas Biblia, pastor, ang mo may baw ana
Ikaduhang Kronikas Kapitulo 20 versikulo 15. Ania Brasisar kung unsa nang adlaw kanang adlaw sa Ginoo Brasisar. Nga moabot sa mas kawatan? Sa mas kawatan niyaw sa ikaduhang Kronikas ang kapitulo 20 bersikulo 15 inyong patalingugan gingon. Ug siya mingon, pamati kamo tibok Huda o kamong mga pumuluyo sa Jerusalem. Ug ikaw hari Hosapat, kini mo ang gipamulong ni Jehova kanimo. Ayaw kamo kadlok ni mga luya hangtod nining dakong panon kay ang gubat dili inyo kundi liiya sa Dios. Busa ka ng adlaw dia Brad Cesar, adlaw dia na sa dakong gubat sa Dios. Mo Na gipasabot lugar sa Biblia. gitugan pastor nga ang adlaw sa Ginoo gubat mao nang matunaw ang mga tao. Matunaw ang mga kasukdanan nga naa sa yuta ang tao, ang mga isda ug ang kalanggaman sa kalangitan pati ang atong pagkaon inikabot si katulong gubat sa kalibutan. Mo nang gipasabot ni Apostol Pedro, lahi itong sa lunop. Giasoy na ni Apostol Pedro ang lunop. Mabasa man nato na diha sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20, naghisgot si Apostol Pedro ni ana og adlaw ni Noe nga gisilutan ang kalibutan pinaagi sa tubig motong lunop. Lahi ang gipasabot ni Apostol Pedro niining bersikulo 10 ngadto sa 13 gikan sa 7 ngadto sa 13. Lahi kana. Oh, tagna na Brasisar. Umaabot ka na. Naunsa ka imo ming kunhon pastor? Ay naunsa man taong ka ikaduhang Pedro 2 ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 ug 10 naghisgot gyapon na sa adlaw sa lunop. Nga nahitabo sa panahon sa kang Noe kanang imong size nga gipanghambog nga basahan ninyo ng size. Gibasa na mo. Naghisgot na sa lunop. Kay nga naman, nga wala na lunop ang may tabo karon. Ang kalibutan gilaglag pinagis tubig pero ang mga tao na ang buot gipasabot ra bapod gyapon ana Tinuod. Karon ang kalibutan nagpabili na busa kun doon na may gilaglag mga tao na busa wala masayop si Pedro siyang pagsugilon nga pagalaglagon ka ng mga tao na nigabot na sa adlaw sa Ginoo. Oo, karon. Kay nga naman, nga dili na lunop ang may tabo. Kay kung imong basahon pastor, ang Henesis kapitulo 8 bersikulo 21, ang Dios nanumpa nga wa nay lunop nga may tabo. Mao nang giasoy ni Apostol Pedro nga ang may tabo kanong panahon na mauning adlaw sa Ginoo nga gihubad sa Biblia nga gubat dugang prueba nga gubat yun ang adlaw sa Ginoo. Na tubag pastor oy, di may paras ninyo oy nga mga pastor nga naglama maghubad sa Biblia, tuoro po na inyong mga sakop. Dara tubag adlaw sa Ginoo pastor. Ilista pinadayag kapitulo 16 og bersikulo 14 og ngadtos 21 nagingon kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Unsa di ay na ang adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan? Mao ang adlaw sa gubat. Mao ay gisgutan sa Biblia, pastor. Mao na ang related sa ikaduhang Pedro nga giasoy ni Pedro ang city ngadto sa bersikulo 13 nga dunay mga langit nga mawagtang ug dunay kalibutan nga matunaw sa hilabihang kainit. Ngano matunaw ma? Kay gubat. Noon sa mga kaoy. Nya kami rabay imo inon pataka ra mo gamit og sitas. Unsa man day na matunaw, unsa day makapatunaw dili na kalayaw. Unsa man ang gubat iba kalayo kaning mga bomba karon yung mga nuclear, mga hydrogen bomb. Oy, pataka naman ning pastora ni kami na mahinuy tudloan hinoon. Nagpataka kung migbuhat og tema. Ikaw ang nagpataka kay nganong moingon ka nga size basaha. Ang kanang size pastor naghisgot nas panahon kang Noe nga kalibutan gilaglag sa tubig. Ang kanang city related na nga dunay mga langit nga giandam sa Ginoo nga sunugon. Related na dito sa 10 ug 13 ang kang mahibaloan na pastor. Noon sa man taon ka oy manudlo ka kay naa kay hermeneutic kanang hermeneutic ra ba bulatik ra ba nas amo gibasa bitaw namo ang ikaduhang Pedro kaklaro ana nga ang gipasabot sa city apan pinagi sa maurang usab nga pulong
ang mga langit, doon na mga langit ha, ug ang yuta nga karon naglungtad gitagana alang sa kalayo. Na kanang city, way labot ang size kay kanang size pastor nga imong gihatag namo nga basaha ang Duhang Pedro bersikulo 3 og 6 naghisgot nas kang Noe kining city naghisgot na og mga langit nga pagga tunawon pinaagi sa kalayo kay laglagon ang mga tao nga nagbuhat pagpakasala. Mana pastor ang hubat ana. Basig mo ingon siya Bra Cesar nga kanang gubat dili na kalayo ang mugawas ana. Oy, nga ato ginang proibahan. Sige, Nga kung provide abot man sa ang amin. gubat kanang dakong adlaw sa Ginoo pastor, ang resulta na epekto mukos ka nagkalayo. Mga silaom na ang maigoan ang bomba niya ni ana inigbuto na niya nganong mingon mi nga kalayo na nga kusan ang bumba niya kanang gubat nga nang dakong adlaw sa Ginoo niya kay mabasa man gud namo mapurbahan man sa Biblia. Basahon nato ang Isaias 42 bersikulo 23 kama 25 aron pagpruiba nga kanang gubat kayo gina ang resulta ana niya kinsa ba ang ana sa tiliwala kaninyo nga mopatalingog nini nga mamati sa ug mopatalingog sa panahon nga umalabot giagi ni pangutana kinsa kunoy nas taliwala ngumot patalingog mamati sa panahon nga malabot kinsa man niya ang resulta sa 25 tungod niini iyang gibobo sa ibabaw niya ang kabangi sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapaysilaob kaniya ug nakapaysilaob kaniya sa iyang paglibot maglibot apan siya wala masayod nini ug kini nakapasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing busa ang gubat di ay makapasilaob na mga higala ug mga kaigsunan busa ka nang gitagni na nikitagna ni Apostol Pedro nga dunay langit nga mawagtang mga sunugon sa tumang kainit ang makapasunog niya ng langita nga mo kanang mga tao maunang kusog sa gubat mga mahal namo nga mga kaigsunan. Nganong giingon pastor nga inigabot sa adlaw sa anak sa Dios mao man ang adlaw sa Dios nga mao ang gubat. Nganong gipakasamag kawatan pastor? Ang gubat pastor di ka kay balo nga moabot anang adlaw. Wa ka kay numdum pastor. Dito na tabo bisag dinhi lang sa Pilipinas diri sa Marawi. Kinsa may nasayod ato? Nga ugma wa na naggubot na ang Marawi dito. Kay gustong ilugon sa ISIS. O kaning netabo sa kaning gitawag kang Saddam Hussein nga pag-invade niya dito sa Kuwait nag-invade niya kinsa may nibawa to nga nagubat manggaling to nagpalupad ang mga Iraq og mga gitawag og Patriot missile Scud missile unya gisaw sa Amerikano nga katong gitawag og Patriot missile. Naibalo ba dito atong nikalit man to gubat to? Mausap kining ikatulong gubat mga higala mga kaigsuonan nga naa ang kalayo nga mao kana ang makapasunog unya sa mga tao. Pastor, mao kining gubat nga ikatulong gubat sa kalibutan pero mayo tingali atong sayron. Ato ning leksyono ning pastora kay basigwa ni mahibalo tingali nga moagi tag ikatulong gubat in taon pastor angay nimong mahibaw-an pero sa dili pa ni ana ang gubat matud pa sa Biblia do na pa unyay mga pagpakita mga ilhanan unsa bay mga ilhanan ba sa babrabot mata Lucas kapitulo 21 bersikulo 25 bersikulo 26 unsa bay mga ilhanan sa di pa moabot ang adlaw sa Ginoo. Doon na ba'y mga ilhanan? Kanang gisugutan? Basahon sa isitar mo nga sitas sa Lucas 21, 25 nga to sa 26. Og aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw o sa bulan o sa kabitunan. Og diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat o sa mga balod. Ang mga tao panguyapan sa kalisang o sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan kay mga tayogman unya ang mga gahom sa kalangitan. Mo kanang gipakita unsa pa ang dugang prueba Brad Samuel nga duna
sa dili pa ang ikatulong gubat sa kalibutan doon nagyoy mga dungog-dungog. Mateo 24:6 ngadto sa 8. Niya Bra Cesar, basahon lugar na to ang nakasulat sa Biblia. Sa dili pa lugar na may tabo ka ng ikatulong gubat sa kalibutan, doon na nay mga pasidaan, mga dugog-dugog na mga malnamo gamiksyon nga may buluan sa taon niya. Mateo sa ang kapitulo 24 bersikulo 8 inyong patalingugan mga malnamo mga makaigsunan mangingon dinhi sa matud pa sa kining tanan matud pa sa 9 nga gikan sa 8 hangtod sa 9 yon kining tanan maulamay sinugdanan sa sa kasakit unya ila kamong dias bersikulo 6 gingon din matud pa ngadto sa 8. og makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog may tuod sa mga gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kini matud pa kay kinanglan gayud kini nga may tabo apan dili pa kini mo ang katapusan kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug may tabo nga ang kagutom ug ang mga linog sa mga nagalaing mga dapit kining tanan mao lamay sinugdanan sa mga kasakit mo sa dunay mga dugdugog nga mabati nimo Bra Cesar may tungod sa gubat mga kagutmanan sa tinapay bura pero kining tanan gingon kay maggubat pa matupag pasidaan ni Kristo nga pagbantay kamo nga dili kamo unya makulawan kay kini mao lamay sinugdanan sa mga kasakit. Busa muna ang mga mabati nimo pastor, mga dugdungog sa dili pa nang gingon nga dakong adlaw sa Ginoo nga mao nang gubat sumala sa Biblia. Ingon ana pastor, kung magpasabuta sa Biblia nga mo coincide ba dito sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 10 ug 13 nga dunay kalibutan nga matunaw ug dunay mga langit nga mahanaw. Unsa day gipasabutan na di ba gubat? Ang makapanaw. Ngano mahanaw man ang tao. Naanang giskutang kainit. Tunawon ang mga tao. Ang kalibutan, mga tao gapon mga hanaw. Tungod na sa gubat, mo nang adlaw sa Ginoo man ang mabasa dito sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 7 paingon ngadto sa 10 ngadto sa 13. I-coincide ba ang istorya pastor? Lain tong size kay adlaw na sa kang Noe nga kalaglagan pinaagi sa lunop kanang city paingon dito sa 13 ngadto na sa ikaduhang Pedro related na nga ang kalibutan ang mga langit matunaw ang gipasabot nga mga langit mga tao kay kanang langit kana sa taas pastor amo kang balik-balikon sa pagpasabot aron ka makasabot kanang naa sa taas o kinsa maron ang mga pastor nga naminaw nato ayaw na ninyo itudlo sa inyong mga sakop ug membro nga kanang langit nga naa sa taas mahanaw na o kining kalibutan nga atong gipuy-an matunaw na di ni mawagtang mulungtad hangtod sa walay katapusan. Kanang giingon nga bag-ong mga langit o bag-ong yuta, mga bag-o kanang kaliwatan, pastor. Sumala sa Biblia. O basa pod Brad Samuel sa Isaiah 66 versikulo 22 unsa bay gipasabot yan. Aniya Bra Cesar, basahon ta ang 66 versikulo 22. Gingon din kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan miingon siya ba mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan busa magpabilin nga katudi ang pagabuhaton lugar sa Dios nga matud pa nagpaabot sa tud kay matud pa ninyo bag-ong kaliwatan magpaabot lugar nagbubuhat lugar ang Dios ug bagong langit ug ang bagong yuta nga matud pa sa inyo kanang pagsabot nga kun dunay may mo sa Dios bag-o di ay kanang mga kaliwatan bag-ong mga katawhana ang buot gipasabot tuod kay katong unang mga katawhan sa ako nang gibasas Ecclesiastes 1:4 mahanaw to ang unang mga kaliwatan muagi puro adunay laing kaliwatan nga moabot mao na giingon nga gibuhaton sa Dios nga langit nga bag-o di ang kaliwatan ang buot ipasabot sa Dios nga iyang paghimuon dili nang hanaon sa nang langitang atong gipuy-an nga kanang nagibutangan sa adlaw bulan bituon dili na tuod kay kana sa atong nasusi mupabilin hangtod sa katuigan nga walay katapusan so sayop ang pastor
nga giingon niya nga kana kunong taas nga kanang pahimutangan sa adlaw og bituon mahanaw daw kuno na pastor ako kang ingnon nasayop kamong mga pastor sa pagsabot sa Biblia. Manghambog pa mo nga moingon paka nga wa pa matao ang tao nga makapildi nimo. Ingnon ta ka pastor na tao na kami ang mupildi nimo. Kung naa kay kaalam kay matud pa nimo kay wa daw mi hermeneutic matud pa na nimo o kami mohubad anang hermeneutic pastor para namo hermeneutic bulatik o atik-atik. Nang hambog ka nga kaalam nimo naa ka nagtuon mo sa Bible Institute kana inyong kaalam iya lang na sa tao apan kining among kaalam pastor kaalam kini nga iya sa Dios nga hatag dinhi kanamo og maayo tingali pastor ako kang ingnon nga magbuhat kag programa dinhi sa DWL magtinubagay ta bisag asa nga radio station pastor sundan namo ang imuhang programa kung naa kay programa radyo tan-aw na to kung kinsa gyud di ba gyud ka mapildi mo na karon ang ato ang paghimuon pag kuan og programa radyo sundan namo ang imong programa bisag asa kang istasyon na sundan ka namo tan-awon ta og kinsa ang makapasabot sa kamatuoran. Buhino Brad Samuel ato nang napatinaw ngadto sa pastor nga wa kuno tay hermeneutic wa pa kuno mataw ang tao nga makapildi niya ang tubag nato na tao na mao kita. Bosa, salamat na lang sa mga tao nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Daghang salamat ninyo mga higalang magigsunan ug amo kamong dapiton nga sundan lamang ninyo ang among programa dinhi sa maong istasyonan sa Diwili sa matag adlaw nga Domingo sa oras alas 11 ngadto sa alas 12:15. Ug kini ang inyong alagad ug sa dili pa diay magpasalamat kami sa among langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Iunyo Senior sa mga kaalam nga iyang gitudlo diri kanamo. Salamat Master sa imuhang gihatag nga panalangin o pagsabot pinaagi sa Biblia. Kini inyong alagad sa kinganan si Brother Cesar pati uban sa akong kauban nga mga ebanghelista. O kinusab si Brother Samuel Montimayor. O kiniusap si Brother Luciano Pantam, yun na lamang at daghang kayo salamat sa inyong pagpaminaw o mayong udto kanatong tanan.